Sapatos nga may laba-laba mo. Ay, medyas bali-bali. Ay, medyas ah. Yo, what's up? May adlaw sa tanan mga katambay. Kita. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan, no? So karon ay May 21 na ta. So karon na ako ay na milakaw na may design na, no? So ato na ta. Let's go. Ito na kayo. Hindi mo ko naman picturean. Ano guys? Unper mga unper. Aray mo dalaw. Nana tayo ginabot gagaw. Bago guys? Uy, bato mo sunod. Bayad ka. Ngang mati. Tuwa kag bayad. Ang bato. Sunod ko good. Dahil lang ko dyan day. Thank you Jida. Serbato, serbato. Serbato, serbato. Happy ka? Happy ka? Happy na siya. Ada mi diri nilang kan mga gano. Idol Charles nagkuan mi. Design mi para sa paano siyang mama. Reunion. Ikaw go, mag-reunion mo gaw? Kuno sa man? 20 years. Ako mga kabatch pag limter no. Di ta mag-reunion ay kay dahani ko gipang sungog sa inyo sa una mga malaw. Tuwa sa kog kadre. Hinahinay lang tingog kay na mga dagkong tao sa luyo. Di kita palata sa ato mga galawan niya. Anda na siya. May kay kung ano? Kaum ba no? May kay mo pabarog. Ika na pikat dere. Ganahan ka madali. Trabaho sa ta. Kugihan na mo kaon sige ata yo. Mo na pinaka-paborito nga part sa trabaho. Ang snack. Kapo yung buwing oh. Dahang nga nagtrabaho ba tayo? Kita ipakita ang gaw, yung output gaw. Ihagas ang gawin. Pamao na siya. Ano like human. Napagyapan mi dire lang Charles nga gano. So nagpinta na si gaw jud nila. Uy, gamit kini. Namintal na siya. Uy, gamit kini. Nagpinta. Ako kay hapit na ko mamintal ani. Balik na itong kuhan eh. Kabuhi. Kabuhi balik. Huli lang ako eh. Gano'n gagaw, kaya rin ako. Ha? Pintal sa mi. Pintal sa mi mga gano'n. Pintal sa mi. Siyar dahi. Siyar pintal. Ako relax na ako. Kay ako yamo ron buang. Sulito. Glitter cutting ano. Kapoy dahil kag glitter cutting anak. Ayan yun no. Balik na may trabaho nga katambay no. Magpilit na may ani diri. Mano magpintal si Junel, ato na ipilit. So ganihan din na nangaon mi dito sa sulod. Nya. Wala ko nag video eh, mauwo ko. Uwo ko ay. Amo sa ni papilit ha. Nya ikaw man ani. Oh. Ikaw man ani. Amo si pintalan kani. Say type ba? Say type. Gugod mong uwo ko. Dugaya sa kano, dugay kay sumpay no. Loadings. Say type. Di tanya tayo pa eh, buang ato ning pagnon. Muna na ga. Guys. Susto ya tayo ka? Oh, batch 90. Manamig pilit. Natnip na pod. May pilit to. Pagpilit ana dai gamit ka na. Ipakita yung kuan go. Papilit na gamit na yung glue guns nga na glue sticks. Na init-init pa siya, imo na siya haklap largo ning styrofoam. Imo na siya mga ga. Ako ni-take over sa ko sa vlog ni Ganoy kay naglaing naong. May mo.
No. Dahil ko palit ay. Ah. Mo ni ang assistant. Green ka. Oh, go. So, mana may pintal mga ano? Tara, may pintalan. Finished product. Ah, yes ka now. Salamat din no Idol Charles sa paghatag og kanang extra bumbilya nga di ra kayo hayag mura rag adlaw ba mura rag buntag sa iyo. Salamat yan Idol ah. Manamong trabaho. Ang amo na lang pagtao na lang og standan eh. Sana pagbabarog. Kay mayag daw kuptan na nimo tibok event gaw. Nel. Kuptan na nimo tibok event. Sugot ra ka? Ha? Imo lang ning kuptan tibok event ba? Adto na ka sa loyo magpasalipod ka nya mo kupot ka na ni sa loyo okay ra nimo. Ha? Hain man day ka day. Pero ko mag-shout ko. Ino ka tubig. Gabi na kayo no, masunsi na. Pero pagit mo nga mong gipauga. Ika mo na to gay. Kali ko puta tong mabaha. Tug. Kapa ko nagaw. Maguga na ba? ba? Ha? Pagbasa na ba? Kapa ko nagbasa na ba? Iba to. Basa pa? Terus maandra nih. Basa na niya po. Basa ni mo gay. Tapos mabuton mo gani siya. Nya butangan ni stand. So man ko puro masustan ni dili lang sa. Ha? Nya na problema ka. Pauga sa na. Ang kuno basig madarag buhat tandaan. Move lang. Pause tayo. So, mana mong project na katamba. Ha? Bili na. Skuwag na ako nung Bili na niya. Ayo. Manami. Tara. Alam na ibutang gustahan sa loyo. So, kaya manami. Ulit na mi. Nangit na ta. Nangit gaw. Ulit na ta gaw. No, jadi nang wak-wak na eh. Kita mura naman sa tagwak-wak sa tao. Wak-wak oh. Itog. Mong gamutog ni agaw. Parang katog dito ako gamay. Ha? Foto i-post niya. Post nag-imo gi-video di ko nimo ko. Picturean ka na. Taya sa buang. Picturean di ko na to ko dito dol. Ibigturan ko nila na to ko dito. Naganga ko ah. Okay ra. Kajian mo giga. Ni Charlotte. Taya. Amo din giga to dito. Dol. Thank you Dol. Thank you Dol. Sorry. Say t-shirt. Nadre Dol. Tools. Tools deh. Atay. Isirado pala daw. Tayo sa Dol. Par. Selamat. Yay. Ay. So story ko kwak sa ate Christine gani ha. Kuyawan sa lambang ni. Nentag wala ni kwak ni. Biin na kayo. So mo sa tanang karong adlaw mga katambay no. So nauli na tagikan og pangwakwak og panaydlay no. Pangwakwak. So kanino nani ko matawag shout out no kung Idol Mikmik Nakwa no. So Idol, congratulations Idol no sa imong successful nga kuan proposal sa imong uyab no. So ganiha nagpropose la dito sa basketball court, nagastorya aming baas ni VR. Wala lang ko ka witness pero still congratulations Idol no sa imong kuan pag-propose karon nga successful ra. So kuan sa no. Pero gusto i-share sa inyo ano nga. So, sige na to pangwakwak ug kanang panaydlay no kay murag nanay pamati sa lawas. Ana usahay kay murag kuan murag manlibaw tong balibog kalit nya. Buto kasabot murag tugnawon og kalit ba. Buton sa ko. Ano ka ni? Siguro sa sige nigpulaw no. So siguro ini ka human na pisas bugo no. Pahuway nagtarong no. Ya murag sa wag ni saktong permito pero okay na siya kay ato man yung tinayuan, ato man yung gusto atong ibuhat no. So as long as nalingaw la
Pero di po ang permanentihon kay lawas may puna no. Di ang busaran. So, maot to siya tanan karon adlaw. Naot ko nga nalingaw mo no. O mo nalingaw. Basta kay i-share ninyo nya, like, comment, share and subscribe no. That's all for today. Ganay TV and out. See you.